Mas Rosario, Belinda, Brona, Ropina, Crispin, Caridad, Kayawini, Alex Teroy, Luz Manik, Luz Ramon, Cardinal Bidan, Father Jolas, Father Nilo, Father John, Monsignor Fred, Monsignor Puno, Monsignor Cesar, Mayor Edgar, Congressman Denmark, Considay, Kapitan Ronnie, Kay Robert, Father Brad Robert, Brad Moore, Ate Bibi, Sister Bibi, Kyo Art, Lola Neni, the third and fourth generations, Tanang Kalag Purgatorio, Tanang Taga-Sitio Sinto, Abiliano ng Pano ng Kalibutan, mga sakop sa community of church servers, offered by Brad Earn and family. Petition Mass for the good of safety and protection, care needed to all frontliners. Petition for the good health, guidance, and enlightenment, for peace and financial stability, success in business, success in school, success job application, success operation, fast recovery, complete healing, conversion, safe travel protection against COVID-19, healing of family tree, offered by Norita, Juan, Amelita, Carpina. Thanksgiving us for all the grace received in honor of Angel Michael, Gabriel of St. Joseph, Mother Perpetual Help, Senior Santo Niño St. Joseph, San Roque, San Antonio de Padua, Santo Padre Pio Petrosina, Holy Trinity, Bearing of Guadalupe, Our Lady of Mount Carmel, Saint Philomena, Saint Lucia, Our Lady Immaculate Conception, Our Lady Miraculous Medal, Saint Therese, and all the saints, offered by Lita Casas, family Clarita Panisan, for complete healing of Lot from stage 3 cancer, complete healing of Mary Pangaliban from COVID, stroke, diabetes, for immediate release of all collectible checks to Chris Mark General Merchandise, for enlightenment conversion of Diaz, Robita, Hussein, Marcel, Nino, Jerome, may be offered by MH and GM. For the healing conversion of Carlos Maya del Carmen, Carlos Adrian, Laura, Jose Antonio, Ruth, Andres, Diego, Alejandro, Margarita, Natalia, Isabel, Orlando, Alvaro, Fernandez, Adriana, Mauricio, Emiliano, Claudia, Julian, Andres, Carlos, Medolores, Luis, Manuel, Barbara, Carmen, Maria Luis, Roni, Roshu, Cami, Maria Isabel, Maribel, Maria Jose, Ana, Amaya, Maria Alvaro, Fernanda, Monica, Santiago, Lolina, Alejandra, offered by Jenny. For the repose the following souls, Father Jose La Peña, Felix Norma Gancho, Juan Jubida Juan, Maria Tisha, Maria Dalisa and parents, Marcelino, Cordelia, Rebecca, Luella, Axel, Hansel, Anna, Harry, Yusing, Jesse Steven, Federico Gotico Sr., Federico Gotico Jr., Maria Sansa, Andres Mandinga, Florentino Catalino, Milagros Romulo, Antonio Amat Serioso, Ahong Filipi, Pio, Yanila, Manuel, Winifrida, Nestor, Mateo, Ristuto, Rodolfo, Berche, Teresita, Jaco, Alfredo, Aida, Rondo, Bernardo, Fernando, William, Jaime, Dudito, Apollo, Tico, Doma, Jesse, Carmen, Pauline, Nelson, Pasia, Ben, Ansing, Severino, Fanny, Richard, Rosario, Rilo, Dodong, Ceso, Claire, Lodi, Josefina, Florencio, Romano, Teotimo, Ivan, Maria, Pansing, Rosita, Ignacio, Christopher, Yul, Denise, Helen, Ashley, Larry, Jefferson, Edwin, Bernadita, Alfonso, Lita, Pinsoy, Pedro, Charina, Patricia, Vito, Alan, Lisa, Melanie, Cherry, Lamberto, Bobby de Lucientos, Perla, Porit, Nanding, Franklin, Rodi, Eduardo, Isang, Tinia, Enisto, Henry, Pasnono, and Jan Seferino, Tadris, John, Jerome, Julita, Jingo, Antonia, Pilipi, Pinky, Pascual, Chiho, Primer, Jack, Ernest, Simplicio, Lorenzo, Mahal, Rina, Rex, Paul, Vanessa, Tolomeo, Carlon, Mark, Pan, Andre, Felicita, Laika, Hannah, Lilian, Ivan, Rolando, Yoyon, Rufino, Joan, Rodi, Eduardo, Ginon, Lando, Peter, Nonoy, Malu, Naomi, Yaya, Eduardo, Albert, Paris, Rai, Vika, and also spiritual offered by Kwan family. Porsa, Pedro, Go, Aksugo, Merlago, Abilina, Garno, Fogo, Ilaria, Nabas, Cynthia, Gonzales, Vicente, Rosario, Shat, and Hoksho, Redoing, Lodonio, Tan, Kempong, Shonchoing, Martin, Goemeligo, Star, Sargisian, Vidal, Espilita, Luisa, Tan, Sister Teresa, Albin Oy, Aldward Lim, Brother Fernando Suarez, Pascual, Maria, Amado, Melvin, Amado, Ima, Amado, Manuel, Mabatit, who, Shantio, Dodon, Gilson, Enriti, Joaquin, Srinyati, Benji, Mapayo, Ellen Bernal, also Spiritory, offered by Espilita family. Palihog ng luhod.
Pagampo alang sa proseso sa kanustasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Kamumot. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Tanan, makaagahong ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diyas pag-alagad kanimo, isip pari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumini sa kagalingon, makanunayon sa pagampo, ug bang ginatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo ang Ginoo mga anak nga buhig hariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios santod sa kantoran. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka na mo imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Kalano namos matag adlaw, ihatag ka namo karo adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karunok sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Prayer for priests, O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry in the work of Christ in a world which needs them so much, be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for us. Manindog, ang Angelos, ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Nganam kun siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mabayang tanan, balaan ang bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming magsasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Aniyang ulipon sa Ginoo. Matuman ni kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mababayang tanan, balaan ang bungas sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Nipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mababayang tanan, ug balaan ang bungas sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Magampo kita, ang grasya mo na ngamuyo kami, Ginoo, ibubo sa mga kasing-kasing, aron kami nga pinahagi sa pagpaybalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaon pa nga to sa numiyang pagkabanaw, kini ang gipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen.
Himaya sa mga nagsanak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Himaya sa mga nagsanak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Kitang Amen. tanan himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa mahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Please take your seat for a moment. Moduol ako sa altar sa Dios, kalipay sa akong kabatanon, sa kuldas ug awit ang akong Dios pagahimayaon. Pasalamatan ko. Sa kalasamahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon hanggat amana sa pagsaulog ni Santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot isugilon ko. Sayod ka man kining alaut, misalig lamang sa kaayo mo. Tangan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung gipaabot, ipakanaog mo. Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan, o ihatag kanamo ang way hunong nga pagtahod sa imong ngalan, o ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, kaya ni Kristo ang imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa kaduhang basahon sa mga hari. Unya nakabalita ang hari sa Assyria nga si Terhaka, ang hari sa Ethiopia, nagpaingon na sa Assyria aron pagsulong kaniya. Sa pagkabalita niya niini, nagsugo siya mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla niya ng imong Dios nga nagsaad kanimo nga ang Jerusalem dili gayud mailog kanako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mahari sa Assyria, sa tanang nasod nga ilang gisulong, gilaglag gayud nila sa hingpit. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria, ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo sa Ginoo, ug iya kining gihikyad atubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya, O Ginoong Diyos sa Israel, nga naa maglingkod sa trono ibabaw sa mga kerubin. Ikaw lamang ang Diyos nga naghari sa tibuok kalibutan, ug mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatia in taon ako, O Ginoo, ug tan-awa ako. Pamatia ang mga pulong ni Sinakerib, nga ania niining sulat nga iyang gipadala kanako, agig pagbiay-biay kanimo. Tinuod, O Ginoo, nga gipanglaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod,
o gipanunog nila ang mga Dios sa maong mga nasod, kay dili man sila tinuod nga Dios, kundili mga binuhat lamang sa tao gikan sa kahoy ug bato, ug nangaug daw ang maong mga Dios. Busa karon o Ginoo nga among Dios, luwasa intawon kami sa hari sa Assyria, aron masayod ang tanang gingarian sa kalibutan, nga ikaw lamang gayud o Ginoo, mao ang Dios. Unya gipasuguan ni Isaías si Hari Ezekias nga agig tubag sa pagampo sa hari ang Ginoo mingon, gibaybiay ka sa katawhan sa Sion, o gikataw-an kanila. Kay sa Jerusalem may mga tao nga mahibilin, ug sa bukid sa Sion may mga tao usab nga pababiling buhi. Buhaton gayud kini sa Ginoo tungod sa iyang gugma. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria, dili siya makasulod ni makaduol niining syudara, ni makahigayon siya paggamit sa iyang pana. Mupauli siya sa iyang nasod, agi sa dalan ngayang giagian, sa iyang pagpaingon nganhi, dili siya makasulod sa Jerusalem. Kay panalipdan ko kining syudara tungod og alang kanako, ug sa akong alagad nga si David. Og niadtong gabiuna, miadto ang anghel sa Ginoo sa kampo, sa kasundaluhan sa Syria, og gipatay niya ang usa ka gatos ug 85,000 kasundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria sa pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa si Sennacherib, ang hari sa Assyria, mipauli sa ila og didto puyo sa Nineveh. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Walang lunang Ginoo, ug dayon, diya sa syudad sa atong Dios. Ang iyang balang bukid, labing matahong sa kabukiran. Mawang kalipay sa tibok nga kalibutan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan. Mao ang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos anak sa iyang mga kuta, ibantog siya sa pagkadalahang pana. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. O Diyos, kipalandong namo ang imong gugma sulod sa imong templo. Sumala sa imong ngalan, O Diyos. Mauusab ang imong kanayganan, nagaabot ngadto sa kautlanan sa yuta. Sa katarong puno ang
imong gabot. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Alleluia, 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 alleluia. Pagkaigon ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanim. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa mga tinunan, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro. Kay tingalig musumbalik sila umupaa kanimo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy. Kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno. Ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Ug diutay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mayong gabi na itong tanan. Kasagaran nga mga malampuson, madaogon, successful, achievers sa negosyo, karir o trabaho, ang mga humble beginning. Parangidan si Senador Manny Pacquiao, no? Humble beginning. Yahang persistence, perseverance, discipline. O mga dagko nga mga inila, nga mga dagkog tagiyag kompanya. Strict discipline. Naging na ang disiplina muna sa Ginoo, matupan ni Jesus sa Ebanghelyo, golden rule. No? Ang usay mo hang gusto nga buhaton sa uban, buhata sa yan sa kagalingon. Nay komedya na joke. Usay binisaya sa do not do unto others the thing which you not want to do unto you. Ang translation Bisaya joke lang, ayaw kong ana-ana kay di ka pa ana. Kami suon. That's a joke. May ang punto, nagitay sakripisyo. Kung sa atong buhaton sa atong ipaabot nga uban, atong isikataw, kung tahoron ta, respetuhan ta, ato sad nang buhaton, atong puyan. Kasagaran sad nga psychology, madness is to fight ourselves when struggle is within us. Kung ang ato ang kita kadawas sa ato ang problema, udi kaharong, muna atong i-project sa uban, projection. Muna nga dali, anong kunta ka na ito siya? Kaya masin baya, mo reflect ang atong kagalingon sama sa di watay gasa sa kanta. Mali ta ganahan, no? Malaglagot yun ta kung sa imo kanta. Pero definitely, nasa kagalingon ba noon ang problema, ang kasuya. Muna nga golden rule o sa Ginoo, nagyo nang there's no shortcut in success. Naging kay disiplina, practice, correct practice, no? Ya, constant practice makes perfect. Diya sa mga atong disiplina, sama sa pagsunod kang Kristo, di gyud lalim. Dahang cross, dahang problema. Naginingon nga, there is no resurrection without Good Friday. There is no glory without Good Friday, crucifixion. Sama sa na agigud ta og Bene Santo,
Sabado Santo, dali pa ang Domingo de Gloria. Dahil sa Ginoo, higpit yun na. Makita nato like disiplina sa ato ang maestro, ginikanan, na yung mga balaod nga aron gayod maato ang mahanay, maandam sa kaugmaon. Salamat sad mo na like for some ang professor no. Kato si Anhing Rodi Villanueva. Gabi to sa state discipline sa English o music. Pero at the end, no? Kung sa mga kasagaran nga mga outcome, nindot kayo tungod sa pagdisiplina. So there's no shortcut in success. Always entails great sacrifice and discipline sa Ginoo. Hinahot pa unta. Manindog palihog. Pagampo sa katawhan. Misaad si Kristo nga ang masigpit nga ganghaan magdala ngadto sa kinabuhi. Manangop kita sa langit ng Amahan, masaligon sa pagtulunan nagitudlo kanato sa Ginoo o kita moingon Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ngang mga pangulo sa simbahan, maggiya sa panon ngadto sa gangaan, padulong sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga isip, usa ka katilingban, tagdo nato ang usag-usa, uban ang pagtahod, ang pagsabot, ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga tumanon nato ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa atong maluluyong pagtagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nagantos sa nagkalainlaing balatian, magakaplag og kusog og kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halanglong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, nga mga matuon, mabanhaw uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Langit ng Amahan, mugna sulod kanamo ang matinud-anong kasing-kasing sa ingon higugmaon og tahoron namo kini among gipangayo kani Kristo among Ginoo. Amen. Agdaygon ka Dios, amahang langit nun, ninggasan mo mga masalay pon, ang panogbino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo, arong ako og inyong sakripisyo, daw samahan nga makagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawat ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna o sa kasing-kasing, o maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, kan Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanim. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay o sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo. O imong gisilutan tungod sa katarungan. O imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuha sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig.
Doon ko sa kayo sa tanan mo mga anghel sa langit, sa lapagsangyaw sa mong wayhono nga himaya, daw sa kayo sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kagalingon, mikwas siyag pan. Pasalamat kanimo, may pikas, mihatag siya mga tinon-anog miingon. Dawata kini og kana kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi na human ng panihapon, mikwas siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag sa mga tinon-anog miingon. Dawata kini kanilang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay kasabutan. Ang dugo ang iula sa mga tao, ar ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ar paghandom kanako. Kinamisteryo sa pagtuo. Pinaagi sa kruso pagkabanhaw mo, naamo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Yaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Sa basa tungod pag-isip ayan nga tubang umulagad kanimo. Himuag kami dagay sa makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, ni Father Ruben iyang kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Magsuong nangamatay, labi sila ang mahal sa kinabuhi. Wala mo sa imong kaluoy, talasang tanan paggusto sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himuha kami ang kaming uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng dahigon o amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatan na kanimo agahong amahan, ya sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Pagkabos sa amahan, kakita yung mga anak, o hiniusang simbahan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw.
ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Pangay kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwaso sa nang dautan, atay sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala ka ni Kristo nga mong manunubo. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, kag ang apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tayo hantod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ato pagkita pa nag-igsuunay. Nagdait na kaninyo. Peace. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, atagi kami sa hakalinaw. Kini mao si Hesus Kristo, ang nagawagtang sa sala sa kalibutan. Ulang kita ginapit tining kordero sa Dios. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Matuod mo nga lawas, nagisim ako karon, linagbasan og sinakit, midaog sa paglubong sa gahong nga bidagayday niya ng tubig ug dugo. Imo na gayong gihupay ang Diyos nun nakasuko. Ang mga mata sa tanan nagtan-aw kanimo, o gyatagan mo sila o kalanon sa hustong panahon. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas o dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kadaduhaan nga kaluwasan. Og dala kami nga sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog dining Eucharistia. Kini among gipangayo kan Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manalangin kaninyo. Maana usab Ang kanimo. Dios manalangin ug nalipod kaninyo.
ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa ito ang nahalad, tarang kalinaw, ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mipakita ang Diyos sa iyang gahom ug minanog sa balaang dapit. Himaya, himaya sa hari sa kahangturan. Ug ang katawhan nga iya sa Diyos makuskanon nga nag-ahawit. Ang panalangin nga iyang dala